So kani nga video day is nabash jud ko ani sa ubang mga taga Cebu. Kay lagi daw nga daw wala daw ko kabaluan ng ako ang gisakyan, grabe daw ko ka-OA huy. So ang tinuod jud ana day is wala jud ko kabaluan ang nga time nga ferry boat day na siya. Kay lagi wa ko nagtan-aw sa ko ang ticket. Ug ngano sa dangwa daw ko kailaan na ug wala ba daw kuno na sa moong lugar ug wala ba daw na sa moong bukid. Sus day wa jud na diri sa moong lugar day kay diri mi sa Iligan City day wa jud mi inaana day. Ang naa diri sa Iligan City day tartanilyar jud day kabayo or ang pwede nimo masakyan please lang. Pero ang uban ding mga taga Cebu no is nag-PM jud sa kuha og niingon jud sila nga ma'am ferry boat day na siya ma'am ang imong gisakyan og welcome to Cebu ma'am enjoy. O diba mas daghan ang maayong tao diha sa Cebu kaysa mga buangon. Kay katubit ang mga buangon diha sa Cebu no is nag-comment sila puro ra pud ka buang ba. Ay dah diri na jud ako na feel day ba nga content creator na jud ko kay lagi daghan ako basher. Og mo na jud na giingon ba enjoy the vlog and happy vlogging. Kay lagi for me ang kanang mga basher is dili sila dapat patulan. Kay once manggod mosulod kaning trabaho aday kailangan strong ka og ready na sad ka mo dawat sa mga sakit nga comment sa mutna kanang mga basher. Og anyway daghan nga salamat sa nag-PM sa kuha nga nagtudlo sa kuha nga ferry boat na ang ako ang gisakyan katong didto pa ko sa Cebu ba. Kay nisakay manggod mi aning ferry boat day kay lagi didto migikan sa mahal na berhin sa Rigla. Kay lagi para makatipid kasi mong plite patabok dito sa city so kailangan jud ka mo sakay anang ferry boat. Mo na karon is kay ila na jud ko or kabalo na jud ko nga ferry boat na siya kay puhon pagbalik na ko sa Cebu day di na ko motana sa inyo ha. O grabe katong dito pa ko sa Cebu day grabe jud ko nag-enjoy sa ilang lugar kay lagi nindot kay ilang lugar ay. So mo jud na akong giingon ang Cebu is number 1 jud na sa akong listahan nga ako ang gustong balikan puhon. Og sa sunod balik na ko sa Cebu na napud ko di kamuan din mangutana na pud ko sa inyo din i-bash na sad ko ninyo ha please lang. Bitaw oy normal ra man jud na siya day no nga mainorante ta ba sa lugar bitaw nga first time na tong giagtuan. Mo na kamong taga Cebu kung magbash lang day mo sa mga bag-o mo ana sa inyong lugar. Suway pud mo og agto sa ilahang lugar og di ba ka pud mo mainorante ba please lang. Pero magpasalamat sad ko og mo believe sad ko sa ubang mga taga Cebu katubitaw mo welcome jud sila sa mga bag-uhay nga moadto sa ilahang lugar. So daghan kay kog nabasahan nga mga comment nako katong ako ang mga video nga akong gipang-upload nga didto pa ko sa Cebu ba. Kay sobra na touch jud ang ako ang heart ato kay lagi gi-welcome jud ko nila og giingnan ko nila nga enjoy og God bless sa mo ang lugar. Di ba inana kanindot ang taga Cebu no og inana kabutan ang ubang taga Cebu kay kung namang gali buangon dira so gamay ra jud kay na wara ka kumingking sa ubang mga buutan diha sa Cebu. Then abi po koy friend diha sa Cebu ay pero wala pa jud mi nagkita niya in person. And I hope nga magkita mi niya puhon pag mobalik ko og Cebu kay lagi friend to nako siya na ilan ako siya sa Kumo. Og i-shout out dito nako kong amigo no kay basin di ba nakakita si G-Ward ani oh shout out di anay mo G-Ward Smile. Subutan kina ko na nga friend siya day ba mo nang thankful po ko nga nakailan ako na siya sa Kumo og naa na siya di sa Cebu karon. Og anyway day no diri ra day ko mag-end no og daghan kay salamat sa inyong tanan og I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo oy.